buhata para lamang yun na sa Diyos, para sa tuwa mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa pagpanalangin niya. Bisan pa sa mga buluhaton nga gibiyal niya kanamo mga igsoon sa mga anak sa Diyos walay pobre nga dapit. I-bless yun ta sa Ginoo. Praise God. Muna nga bisan naa sa kabukiran ang uban namong mga pastor pero mga igsoon ang faithfulness lang. Praise God. Mo'y akong gisulti sa ilaha. Honesty and faithfulness mo'y ato ang Yahweh para kang asinso bisan diin tang dapit. Praise God. Salamat sa Ginoo sa mga pagpakabaayo nga iyang gihatag. Salamat Pastor Jim. Praise God nga usa ko nga inyo gi-invite as a preacher nining atong 10th anniversary mga igsuon. Praise God din sa mabuhay apostolic faith fellowship. Okay, praise God. Salamat sa Ginoo nga ang Diyos nagapanalangin nining maong iglesia mga igsoon. Praise God. Pastor Jerry, Bishop Pastor Jerry, praise God. Salamat sa imuhang pag-contact sa kuha. Okay, salamat sa Ginoo o dako kay nigdungog na ko igsuon nga magkawali ko sa inyong simbahan. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato nga tubuhay nga Diyos. Na-bless ko mga igsuon mga talented today sulod simbahan. Praise God. Bisag kinsa lang gunit nindot yun. Hallelujah. Dasig kaayog mo na ikinahanglan nato igsuon. Dasig na mga pag-alagad. Hallelujah. Magpagamit sa pastor nga ni Abinhe. Praise God. Pastor Jimmy nga bagupang niabot. Bagupang niabot. Naghan ko ng kwarta na yung bisang bilay ba. Kaya hapit masiak ng imuhang ambaga. Praise God. Pastor Arakan. Pangalan ni mo? Jong. Pastor Jong Arakan. Mga igsuon. Naan rin mabuhay imuhang area. Salamat kauban nato din. Bagong mga atong pastor mga igsuon. Pastor Jeremy sa Takurong Church. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato ang Diyos. Pa si Pastor Art, sa pa siya namatay, ingon ini nag-edad, wala yun minangandoy, wala minag-ampo para sa kwarta. Ang ipangandoy na mo, tagaan mi pusog, kada adlaw. Amen. Para magamit diha sa buluhaton. Glory to God. Salamat sa Ginoo, mga pastor, Pastora Jing, sa Batausap. Salamat sa imong pagdumala ni mong iglesia. Praise God. Congratulations kay Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Og mo adto ta sa pagbasa sa kasulatan dinhi sa Isaiah chapter 43 verse 21 mga kaigsuonan. Praise God. There's a simple verse mga igsuon nga pinipamilyar na nato nga mga membro. Praise God. Master na kay nato ni Isaiah chapter 43 verse 21. Ingon ang pulong sa Ginoo. These people have I formed for myself. This shall show forth my praises. Ang katawhan nga akong giungol alang sa akong kaugalingon. The purpose sa Diyos nga giungol niya ang katawhan alang sa iyang kaugalingon. Aron sila managbutyag sa pagdaig. Hallelujah! Everybody say, praise the Lord. Ang pag-umol sa Diyos na ito, dili basta-basta. Glory to God. Nga naman, He is faithful sa tanang higayon, mga kaigsunan. Dahil kung gisulti sa mga membro, kita usahay sa kita awit, faithful ang Diyos, pero sometimes kita dili faithful. Pero minsan dili ta faithful ang Diyos, nagpabiling faithful na to. That's why, ni ata sa gihapon, hallelujah, nag-enjoy sa blessing sa Diyos, meaning atong pag-alagad. Hallelujah, glory to God. Agong niyagi Pastor Bishop Jerry Oriana sa pag-ampo dugang panalangin sa pulong sa Diyos. Dalaygon ka, Diyos, salamat kami gihimo ni mo, Diyos, haron sa pagpakita o paghatag sa mga pagsimba sa mga tubangan. Lord, gibasa sa mga taliwala ay mga pulong. Bless at thy servant, Ginoo, samtang magawali sa dihugi siya, Ginoo Diyos, tungkol kay wala niya ito kalimo. Kung wala ikaw, Diyos, bisang magkamita sa Ginoo sa pagpapot sa gusto mong may taboning kapita. Lord, sa mabuhay, dalay kong kamahan o samtang i-deliver mga pulong, magalihok ka sa mong taliwala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Makabalik ka mo sa pagpanglingkod mga igsoon. Ang tema karon, shape for God's glory. Shape ka ng gihulma, gipurma
para sa himaya sa Dios, mga kaigsunan. Praise God, para mahibaw ka nato niining ato ang kinabuhi, niining kinabuhi karon nga unsa may katuyuan nganong ni ata karon, nganong gitawag ta sa Dios, ngano haleluya nga kita gihulma sa Dios, mga kaigsunan. Pero ang gusto na kong gisulti, haleluya, nga ang katuyuan sa Dios nganong iyang giumol ang tao para sa iyang kaugalingon, mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Gihulma niya ang tao, tanan nga mga pagpakamaayo, gihatag niya sa mga tao para kay igsuunan gamiton nato para sa kahimayaan sa Dios. Hallelujah. Nganong naatay mga butang, hallelujah, gipangayo sa Dios o kini mga kaigsuunan gitubag sa Ginoo. Praise God. Dili alang kaigsuunan para nga ikaw magpaburot sa imong kaugalingon, apan gitubag sa Dios tungod kay nakita niya nga pinaagi niini, hallelujah, mahimaya nimo ang iyang pangalan, mga kaigsuunan. Praise God. Hallelujah. Matod pa mga igsuon, hallelujah, sa tanan mga igsunan nga gipurma sa Dios, gihulma sa Dios, ano na'y purpose sa Dios? Amen. Wa siya naghimog tao nga wa siya katuyuan. Amen. Hallelujah. Ang engineer, mga kaigsunan, ang engineer before siya muhimo kaigsunan o halimbawa mga architect, mga igsuon, before sila muhimo mga plano, mangutana sa siya tag-iya sa maong building nga ipahimo para sa unsa man ning imong ipahimo nako, sir. Di ka pwedeng moingon sa iyaha nga hala himuon lang ko dunay mga 10 million. Before ka niya taga plano, pangutanon sa ka para sa unsa ning building nga akong ipatukod. Ha? Himuon ba nimong hospital? Himuon ba nimong hotel? O kahit mo pa rin mong eskwelahan, o kahapon sa man ang klase nga building para mas ni sa mga puyanan sa mga tao, pag-uwing ka parang ni sa hotel. So, himuan ka o design pang hotel, mga kaigsunan. Kaya di pwedeng himuong hotel, murang hospital ang purma. Praise God, ang purpose sa iyang himuon para sa kagamitan. That's why ang tao gihulma sa Dios nagkalaylain nga katuyuan, mga igsuon. Hallelujah, gihulma ta sa Dios sa imong kaugalingon. Praise God, nga kahimtang gituyo na sa Dios tungod kay adunay katuyuan ang Dios para sa imo magbalik og himaya ngadto sa Dios. Ayo kainyo kung nasabtan, mga kaigsunan. That's why dili parihas ang atong, hallelujah, papel ni ining pag-alagara. Si sister, grabe mga kaigsunan, pila na edad ni mo, sister? Secret? 42? Wow! Ang 42 dito sa uwa. Ay, sakit. Sakit na to. Pero mga kaigsunan, grabe pa makalukso si sister. Hallelujah, di na to na kaya, mga kaigsunan. Ako sa batanon pa ko, nagsumider ko. Pero di yun basta-basta. Misundog-sundog ko din ha, o kiay o glukso, gihangak ko. Pero siya, mga kaigsunan, daw sa waay lang, nga numan, hallelujah, gibuhat siya sa Diyos, ingon ana ang pormada sa Ginoo para sa iya, para magamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Hallelujah, palakpakan na ito ang atong buhay na Diyos. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Palakpakan na ito ang atong buhay na Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siya nagaplano kaigsuunan kung unsa imong function sa pag-alagad kaniya. Mao nga gibuhat kita niya alang sa iyang kahimayaan. Ephesians chapter 2 verse 10, kay kita iyang mga binuhat. Hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga diini managawi kita. Wa paniay na tao kaigsuunan gilaraw na daan sa Dios na maingon ini ka magamit na yung ka diha sa iyang buluhaton,
mahimaya na nimo ang iyang matamis kapatid. Hallelujah. Everybody shout praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Kung galamiton ka sa buluhaton sa Ginoo dinhi, hallelujah, imong natuman ang purpose sa Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Bibidili ka mo tanan musician. Nagpasalamat ng mga kaigsuonan nga doon tayo musician nga maayo, preacher nga mga maayo dinhi mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Pero kanang tanan gihatag sa imuha para ka makahimaya ngadto sa Dios. Maybe dili tanan preacher, dili tanan singer, pero kaya nimong buhaton para mapauswag ang buluhaton sa Dios. Hallelujah. Everybody shall praise the Lord. Ang natagusan nato doon nagkadaiya ang atong mga hiyas. Amen. Dili tanan mga speaker. Kaya doon ako'y membro dito mga kaigsunan, taas-taas na yung grado. Pero kung imo patindugon, likod sa pulpito, gakurok mga kaigsunan. Wa kay manukon sa isulti. Pero katong mga grade 1, mandaruhay lang, paguniton og microphone, murag mga buak mga kaigsunan, ang mga sound box. Praise God. Palarga tirada. Nga naman mga kaigsunan, ingon siya, ninyo na kuhiyas na bubarog sa mga tao. Pero ingon niya, panungaga lang ko ninyo, panutuan lang ko ninyo, lutuan tabog lamian, kaayong niluto para sa inyo ha. Nga naman, nagkadaya. Because ang Diyos mga kaigsunan, kung puro lang ta singer dire, hallelujah, wala na yung mga panday. Kaya sige nagunit sa microphone, sige nag-awit. Panahon sa anniversary, wala na ibang luto. Kaya tuwa na sige nagadukduk dinhi sa drum set. Wala mga igsuon, doon ako, ato na kong simbahan. Muniraw akong mata, tanaw dyan ko sa mga building, mga kaigsuunan. Praise God, maingon ko, dili mga panday ng mga membro dili. Ano man, gahibat mga agi. Ano rin sa inyo, Mindot? Artist mga kaigsuunan. Ha? Kaya Mindot kayo, kita mo na. Ang inyong pastura mga kaigsuunan, ang iyahang panguna-una para sa development sa simbahan. Nindog na klase. Pero daghang naguna-una diya, unta gilitso na natin. Nindog kayo, ikaon o. Panit sa litson. Karoon, gibutang na na diya. Ano ka na? Ikaon na to ron, pagkaugma, mga libantag. Wala na. Pero ka na, nindog kayo mga igsuon. Bay magul inyong pastura nila. Everybody say praise the Lord. Kaya bay mga kaigsuunan na sige yun naghinuktok kung saod yun mapanindot. Na dapat mo nang dunay mga kurtina igsuunan. Awa yun may kurtina. Praise God. Kaya ingon ko, wala ko ng kurtina, kasambok man na diyan. Masambol lang nasa kining hangin nga maglusot-lusot. Praise God. Pero kini mga bay igsuon, maayo yun sila. Glory to God. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Before ka, ipagkatao, doon na nailaraw ang Diyos sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Amen. Dapat dili na to siya pakyason, atong buhaton, kung unsa ang atong papel, ang atong role, ni ining pag-alagara, mga kaigsunan. Kay kung sitting pretty Christian ka lang, mulingkod, lingkod uli. Labi na giningon sa pastura, may pledges na. Wa pa na humangwali, talikod na mga kaigsunan. Kay ang gusto pasayon. Everybody say praise the Lord. Gustong pasayon. Hallelujah. O kini mga tao, mga ini mga kaigsunan, walay rason nga makapadayon sa pag-alaga. Dagang ko ni sulti, praise God, nga ang lig-on nga nangalagad sa Diyos katong miaki o mga kabukat, mga pagsulay sa kinabuhi. Hallelujah. Kini mga taong naga-sponsor, nakugas ko dire, nakabayad mo 500,000 sa lute, bisag tabukon pa na, kapiyot yun naghaligi. Ano man? Uy, kadako na akong gasto, pagkawaon ko ninyo na. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord.
man nato mapugos ng mga tao nga walay dili mo take of responsibility mga kaigsuonan. Okay lang, dayan-dayan lang mo simbahan. Ay lang mo undang simba, lingkod ra mo diha. Eh nga naman, kung puro faithful ra po ang maglingkod, walay ang katundi faithful, manggawas, dili mo simba, absinot po, magmingaw man po mi dire. O nang mindot man po nang naa po ng mga tawhana. Wala man na dire, mga text. Everybody shall praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hinumduman ninyo kini, ang Diyos dili, wala naghimo og junk. Amen. Hallelujah. Wa siya na plano nga maghimo siya o para lang i-junk. Ang magpasabot, way pulos. Di mapuslan. Ang tanang hinimo sa Diyos, mga kaigsuunan, mapuslan yun na. Ganun na imong dunan ng mga tao, way pulos, kay siya may naghimo siyang kaugalingon, nga di siya mapuslan. Pero actually, hallelujah, built-in na sa tuwa, na sa tuwa, dala na sa itong pagkatao, nga dunag yung kay kapuslanan para sa tingharian sa Diyos. Hallelujah, palakpakan na ito ang Diyos. Hallelujah, hallelujah, wala siya gibuhat nga masayang lang. Hallelujah, ang nasayang nga kinabuhi, kadto lang naghimo nga sayangon niya ang iyang kinabuhi. Magigasa sa Diyos sa iya mga kaigsuonan. Psalms 139 verse 14. I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Makalilisan o kahibulungan ang pagbuhat kanako. Ikaw ra ang ingon anak sa tibuok kalibutan. Hallelujah, giaguan kaniya. Kay dili pwede ang duplicate nga dagway. Tanawan ninyo na inyong tapat. Isa'y gwapa ninyo. Ayaw pag yung gwapo dyan ko. Ngayon po siya, ako po'y gwapo. Kaya kung ninyo na nang magparihat at naong tanan mga kaigsunan, mura po mga karabaw. Mura baka, kanding, na tanan na magawas kanding, maugin ang dagwaya. Pero tao ka mga igsuon, ikugihan yun ta sa Diyos. Hallelujah, kahibulungan ang pagbuhat niya kanato. Ayaw mo, pag-ingon, ngay mo, taparya kong Pastor ni Rontos. Dili na. Di mahimo, kay maulay yun yung nawang nga sa tibuok kalibutan. Sister Merchie, maurag yun na ang naong sa tibuok kalibutan, wa na ilaing wapa. Gadakway ingon anak. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise God. Nga naman, kahibulungan ang pagbuhat sa Diyos sa tuwa. Because ang Diyos adunay purpose mga kaigsuonan. Glory to God. Individual, dunay hiyas gihatag sa Ginoo nga adunay plano siya para ka magamit diha sa iyang buluhaton mga kaigsuonan. Praise God. Giunsa man kita pagmupurma aron kita mapuslan sa pag-alagad sa Diyos. Praise God. Hallelujah. To give every believer special gifts to be used in the ministry. Hallelujah. Your special gifts were not given for you, for your own benefit, but for the benefit of others. Hallelujah. Maingon nga sa ubang tao, gihatag ang gasa alang sa imong benepisyo. Mao man usab ikaw gitagaan kag gasa aron makabenepisyo. Praise the Lord. Hallelujah. Maunang ayaw taguin na ang imuhang mga gifts kasa sa Diyos sa imuha. Kaya naman dunay nga asa diha sa imuhang gasa nga gihatag sa Diyos sa imuha. Na'y nagpaabot anak. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kung wala si sister, ang iyahang gifts gihatag sa matag sa kita manasing mga igsuon. Amen. Kung di nato mga igsuon, hallelujah, maimitin ang klase nga gasa matagusan nato nagkandaiya mga kaigsuonan. Pero bantayan nato ni everyone, individual, dunay gasa gihatag sa Dios mga kaigsuonan para sa iyaha o ang imuha para usab ngadto sa uban. Hallelujah, palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Ang mga gasa gihatag sa Diyos alang sa paglig-on sa iglesia. Busa na kalaylain ang ihas gihatag sa matag usa
ang katuyuan nga maligon ang iglesia. Ang hiyas gihatag kanimo dili alang sa imong kadungganan, apan alang usab sa kadungganan sa atong buhi nga Dios. Mao nay purpose mga kaigsunan nganong dunay hiyas gihatag ang Dios sa atong kinabuhi. Dunay mga tao kaigsunan gifted pero wala gigamit para sa Dios. Can everybody shout praise the Lord? Na ay luna sa imong kasing-kasing nga ang Diyos lang maoy makatakbaw mga kaigsunan. Matakbaw lang ka na kung ikaw magpagamit sa buluhaton sa Diyos o magpagamit ka alang sa kahimayaan sa Diyos. Hallelujah, everybody shall praise the Lord. Makaawit ka dire suon. Makaawit ka dire. Talag sa ong kalipay inigawas mo. Makahalag kag awit bisag yabang-yabang. Pero grabe ang kalipay sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Ano man? Tungod kay imo man. Praise God na nabuhat kung unsa ang kabubuton sa Dios nganong gihatagan ka ni anang maong talento mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Ang pinaka-importante man mga igsunan man ang pagsubok. Pero ang importante sa tanan ang katapusan. Everybody say praise the Lord. Kita ni apat na diri ang atong gipangandaman, ang atong katapusan mga kaigsunan. Hallelujah. Kung sa gingon sa Bible mga igsuon, let us hear the conclusion of whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Di na ito kalimtan, bisan unsang hiyas, bisan unsang klaseng matang ka sa pagkatao, apan hinumdumin ninyo, magpabilin ang kahadlok sa Diyos o patuman sa iyang mga pulong. Well God! E kung kining kahadlok sa kasing-kasing, Bishop Jerry, mauni na adiri sa atong kasing-kasing, hallelujah, di tatahimo, praise God sa pagbuhat nga sukwahi sa kabubuton sa Diyos. Ngano mga kaigsunan, daghang mga Kristohanon karon nga wa nay kahadlok sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Ang importante may kahadlok ta sa Diyos. Yano-yano lang kaayo nato igsuon nga di ta mosimba. Ngano man kay wa na tay kahadlok sa Diyos. Yano-yano na ta mosumpak sa pulong sa Diyos. Nga naman kay wa naman tayo kahadlok sa Diyos, yano-yano na tagsigig complain. Nga naman tungod kay wa naman tayo kahadlok sa Diyos. Everybody shall praise the Lord. Mga batad mo pag-igsuon, isang unsag tudlo. Kinahanglan, bawal, premarital sex. Praise God. Nganong doon nagyapoy nga gahimo anak nga bisan dili kasado, maghimo lang gihapon na tungod kay wa nay kahadlok ang kasing-kasing. Everybody shall praise the Lord. Hallelujah. Pero mga kaigsunan, wa tubang tagtanan ngadto sa katapusan. Akong gisulti kining maong panahon, mahimo lang ning handumanan sa panahon nga kita muatubang diha sa Dios mga kaigsunan, diha sa ukmanan. Panilmon ka kung unsay gibuhat nimo samtang nangalagad ka sa Diyos. Ang Diyos nagapurma og kasing-kasing aron magahatag og pagpasalamat ngadto sa Diyos. Everybody shall praise the Lord. Ang Biblia ni gayon, serve the Lord with all your heart. Hallelujah. Pangalagara ang Diyos sa tibok nimo kasing-kasing. Nga naman, kay gibuhat na sa Diyos ang imong kasing-kasing, aron ka mag-aalagad ngadto sa Diyos. Hallelujah! Kay di pwedeng mga lagad ka, dili uban ang imong kasing-kasing. Tapoy kayo'y panalagad kung wa kay gugma sa panalagad. Tapoy kay magasimba kung dili uban ang imong paghigugma ngadto sa Diyos. And everybody shall praise the Lord. Hallelujah! Way pagulpulan pag ang nangalagad nahigugma sa Diyos. Way kanisod sa pagsimba, brother Pastor Jerry. Hallelujah. Kung doon na tayo paghigugma diha sa imong pag-alagad mga kaigsunan. Amen. Pero wala tayo gugma sa pag-alagad sa Diyos. Kapoy! Ring
Diyos, mga kaigsunan, nangayo sa inyong kasing-kasing. Everybody say, praise the Lord. Walay lisod sa paghatag kung nahigugma ka sa Diyos. Walay problema na dili masulba ng simbahana kung ang tanan nahigugma sa Diyos. Praise God. Amen. Dahil yung people, mga igsuon, ginganan og si Gudok. I-research mo. Gudok. Praise God. Eh, Pastor, miduol sa kwa siya. Ang akong magulang siya. Puwerteng higugmaan niya sa iyang asawa. Dati ba na akong magulang Kristohanon? Ugo niya, pag-asawa niya ng unbeliever, ipong nga na siya. Ayaw na pagsimba. Manarbaho na ka para masinso ta. Nipalag sila sa jinsan. Narbaho sila mga kaigsunan. Praise God. Pero dire, hallelujah, iyang nakitaan. Mayson ang masakit kay iyang nakita ng iyang asawa. Lahi na mga kaigsunan o gikabyon-kabyon. Masakpan niya ang asawa. Mayson sa kwarto. Lumpat ang lalaki. Praise God. Hallelujah. Mayingon siya, Bibian, ganina ko ang akong pag-alaman. Tungod ni mo. Tungod kay nahigugma ko nimo. Tungod niya, giingon ini ko nimo. Praise God. Tungod niya mga kaigsunan, ingon siya, sir. Naghikog na ko, sir. Nag-inom kong daghan nga ining kubra. Sige siya gargyarok kubra. Sige yarok siya mga kaigsunan. Pag yarok na, ihi ni Rey. Sigarok ihi. Wala siya nalipong mga kaigsunan. Sorry, mamatay ko! Nagbuwan siya ka ng tuwain, mga igsuon, iyang butang sa dito sa iyang, sa ilaha, ka ng ilahing suon nga portahan, ihigot dito, ihigot siyang liyog, milukso siya. Pag lukso kay igsunan, naputol mampun! Buhing na gihapon siya. Kung saan na rin nga mamatay ko? Sige siya, kinugda kong gingnan, Pastor Pa, mga din eh. Yan kong i-comfort na. Dito mga igsuon, kining tao niya, ginatawag na siya, ginatawag man na sa kalimutan o obsess. Tama ko po? Obsession of love. Ang buti pasabot, too much love will kill you. Yes. Amen. That's obsess. Na-obsess siya mga igsunan. Praise God. Brother, ako nadunggan ngayon ini, nagwala na daw ka, gusto na daw pagkamatay. Yes sir, lapos ang tinanawan mga kaigsunan. Delikado gining tao mga kaigsunan. Nindot punta kung ingon ana ang atong paghigugma sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Bisan magbinuang ang babay, bisan magbinuang ang imong higugma, nahigugma lang gihapon ka. Ha? Bahalag mawala ang tanan, mawala ang ginikanan, mawala tanan. Basta di lang ka mawala, dapat mauna, dapat obsesta sa atong paghigugma sa Diyos, sa atong pag-alagad sa Ginoo. Pag mauna ang naa sa atong kasing-kasing, praise God, walay mga kalisdanan, walay mga problema, walay mga kabilingan nga makatapna, makababag sa atong pag-alagad. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan nato ang atong buhay ng Diyos. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Serve God. Praise the Lord. Hallelujah. Serve God with your ability. Amen. God give us ability aron kita mabuhi o magamit nato sa pag-alagad sa Diyos. Adunay ginatawag natural ability. Praise God nga gibutang sa Diyos sa imuha. Amen. Ang uban dunay abilidad sa pagpanulti, maunang nahimo kang maayong mga broadcaster, mga MC dinha sa mga kasal o mga birthday. Ang uban mga kaigsunan adunay ginatawag athletic ability nga mahimo kang maayong boxer, mahimo kang champion nga runner mga kaigsunan. Ang uban adunay abilidad sa pagpamanday. Maunang nindot yun. Kining mga tao, mga abilidad, ingon anak, di nakatulog mga kaigsunan, kung dili kahimok sa iya, pag-perform sa iya kaigsunan nga ability. Ang uban may abilidad sa pagkamekaniko. Mauna nga bisan matulog, mauna lang hapog, sige, pamanday mga kaigsunan, nga naman, tungod kay abilidad niya na.
Bisan magtulog mga kaigsunan, sige, kuri-kuri mga igsunan kamot. Praise God. Hallelujah. Ang uban dunay abilidad sa pagpanguma, ang uban adunay abilidad sa pagpangisda. Di pwede nga ang abilidad sa pagpanguma mangisda mga kaigsunan, dili ka muklik diha. Kung unsa ang imong abilidad, mauna ang imong buhaton. Kung unsa man ang ability gihatag sa Dios nimo ni pagkalagara, i-discover maunay buhata, mahimut-an nato ang atong buhi. Hallelujah, hallelujah. Everybody shall praise the Lord. Ug ang Biblia mga kaigsunan nagaingon, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power, ability to get wealth, that He may establish His covenant which He sware unto thy fathers as it is day. Apan hinumdumi si Jehovah nga imong Diyos, kay siya mao'y nagahatag kanimo sa gahom, abilidad sa pagbaton sa mga bahandi, aron malikon niya ang iyang tukon nga gipanumpa niya sa imong mga amahan ingon ni ining adlaw. Ingon ang pulong sa Ginoo, hinumdumi ang Diyos, amen, nga naghatag kanimo kagahom nga makaangkon ka, hallelujah, og mga bahandi. Praise God. Ang Diyos mo'y naghatag kanimo power, ability, nga nung naiunana ta, nga nung nagasinso ta, hallelujah, nga nung ipanalaginan ta, ang Diyos mo'y naghatag og ability. Hallelujah. Nagampo ka, Lord, makasakyanan ko, Lord, magsigilag kag lingkura, mga kaigsunan, di na yatag sa imo. Pero mga kaigsunan, Lord, i-bless ko, mauni, praise God, ang gahom sa Diyos, ikahatag sa imuha, tagaan kag abilidad, nga din ikaw, mga kaigsunan, makalikob o daghang mga bahandi ni ining kalibutan. But kung doon naman, ang warning sa Diyos, pag maangkon ni mo na, remember the Lord thy God. Hallelujah, kay daghang mga Kristohanon, pagwasinso na, malimta na ang Diyos nga magdaghatag o gahom. Hallelujah. Pagkaangkon o mga bahandi, mga kaigsunan. Oh, everybody shall praise the Lord. Hallelujah. Palapakan na ito ang atong buhay ng Diyos. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Amen. Pag imong angkunon mga kaigsunan, ang ginatawag bahandi nga naa sa imuha, wali mo gi-acknowledge, wali mo hinumdumi ang Diyos na siya mo'y naghatag ni ini. Mga igsuon, you are not ginatawag kingdom builder, mga kaigsunan, but you are a wealth builder. Amen. Praise God. Ang imong gusto kaigsunan, imo lang. Hallelujah. Nagapaningkamot ka para sa imong pag-uswag. You are wealth builder. Apan ko nang imong gustong pag-uswag para sa kaymayaan sa Dios, you are kingdom builder. Everybody shall praise the Lord. Ingon si Jesus Christ sa parabolos mga igsuon, na usang kataong dato. Ganingon siya, ang akong umadaghan, dihatag kong abot, akong bubuon ang akong payat, maghimo kong dagkong mga budiga, kaya akong isulod ang ako ang mga bahandi. Umoingon ako sa akong kalag, kumaon ka, magsadya ka, tungod kay gihamdaman ko ikaw ubay-ubayng bahandi. Pero adunay tingog nga nagsulti mga kaigsuunan, taong buwang. Karong gabi una kuhaon ko ang imong kinabuhi, kinsa pa man ang makapahimulos sa imong gihitigom nga bahandi. Mga kaigsunan, kapakyasan. Everybody shall praise the Lord. Kapakyasan pag mauna sa atong unahuna, praise God, nga mga bahandi para lang sa atong kahimayaan. Pero di na ito ibalik ang tanang kahimayaan sa Diyos. Ang Diyos magalikod ko. Hallelujah. Everybody shall praise the Lord. Dunay milyon ka mga taong Israelinhon namatay sa usakadlaw. That's because mga kaigsuonan, ang ilang bahandi nga ginalagikan sa Egypt, ilang gihimong Diyos nga ba? Tanan nilang mga Arios, tanan nilang mga porsiras, mga kaigsuonan nga mga bulawan, gipatulaw.
mga kwarta gipatunaw kay igsuonan para himuon mga igsuon nga bagay nga natimbaka nga ilang gihimong Dios. Ug unya mga kaigsuonan ang katong mga mananap nga ilang gidalagikan sa Egypt, mga igsuon ilang giihaw para sila magsadya, mag-inom, magsayaw, kaon, ubok mga kaigsuonan. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Sila nasayod mga kaigsuonan. Nganong nadala to nila, di unta musugot si Paraon. Pero ang Diyos naghikap sa kasing-kasing ni Paraon. Naghimo ang Diyos, iyang gibuhat ang tanan niyang gahom, iyang gipagawas ang tanan niyang gahom para lang mapahubok ang kasing-kasing ni Paraon. Kay di yun siya gusto nga magbitbit silang mga bahante, magbitbit silang mga buwigikan sa Egypt. Lakaw mo, kamulaw! So, tungod sa power sa Diyos nga iyang gigamit ng suon, gipadala ang tanan. Pero, sad to say, hallelujah, nga unta katumagamit nila, bisan asa silang dapit, doon na sila'y kusog, aron sila magahimaya sa Diyos sa bisan asang dapit, pero gihimo nilang bahandi, ang ilang badi, gihimo nilang Diyos para makasimba sa Diyos. Amen. Hallelujah. Beware, Kristohanon, akong gisulti, ang Diyos mo'y hinungdan, nganong naatay mga bahandi, nganong naatay panalangin, ang Diyos mo'y hinungdan, pero ayaw gamitan na ang mga bahandi, nga ang Diyos nagapanalangin, para sa hallelujah, sa pagpasidungog mga kaigsuonan, sa imong kaugalingon, o ngadto sa mga Diyos. Palakpakan na ito nga ito. Hallelujah. Can everybody shout praise the Lord? Praise the Lord. Amen. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Amen. Praise God. Hallelujah. Ay, mga kaigsuonan, tulog kabutang. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Amen. Dunay tulog kabutang nga imong pagabuhaton unsaon nimo ma-establish ang kingdom sa Dios. First, realize your ability come from God. O gihatag kaniya ang himaya o tanang mga kadungganan. Amen. Nga mo pasabot nga kung ikaw mapanalanginan, establish thanksgiving. Ibalik sa Diyos ang tanang kahimayaan. Hallelujah. Kay daghang uban mga igsugasin suna. Maghimog pasalamat, pero imbitaron ang mga trabahante. Hala, diri mo maglipay na kay dako kayong taginansya. Kaon, humog, mga kaigsunan. Praise God, di na mo'y purpose sa Diyos. Pasagdahin ang imong mga trabahante kay imong manang iswildohan. Pero ang tanan nga source sa panalangin, ngatikan sa Diyos. That's why ibalik na to ang tanan nga sa Diyos. Amen. Hallelujah, everybody shall praise the Lord.